Sa halangnon nga takna sa kahayag sa bulan sa kagabiyon, naglingkod ako, nagsapnay sa bunga sa atong pagminahalay. Karunay sama na lang sa usa ka bulak nga imong gitanom, apan wala nimo gipadayon, kay anaa ka naman miuban sa laing iliran. Sa matag higayon ang atong anak mangutana, asa si Papa Ma? Igo na lang ako sa pagkatawa, bisan sakit na, samtang nanulo ang akong mga luha. Apan sa gihapon kami naglaom uban sa pangaliya nga mubalik ka. Ang atong anak nagulat sa imong mga halok matagpuntag. Ani ara kami sa balay nga kaniadto puno sa atong mga katawa, nagpaabot sa imong pagbalik. Naglaom gihapon sa atong mga panumpa, bisan kini gilabhan na sa imong kalimot.